Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Lamdag sa Kinabuhi. Ug kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing nga magadapit kaninyo sa pagingon nga unta ang kabaskog sa inyong panglawas kanunay maanaan niya na labi na nining tungura sa inyong pagpatalingog para mahatagan pagtagad kining katinawan sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padinsab nga among gitudlo kaninyo. Pero kung may basahon man nga gigamit namo sa pagtugot ni Master kining mga referensya gigamit dili para supakon ang Biblia. O kumusta sa tanan nga mga kaigsunan karon no? Sa nagakalilaing dapit sa inyong kanunay pagsunod labi na sa PBCM compound nga kanunay ang pagsuportar para maialagan kining tulumanon address kini sa tanan nga mga membro sa PBCM nga naghikotar. O dili nato pagkalimtan ang paghinumdom nga sulod sa usa ka tuig adunay panagtigom nato tulo ka hugna niya na Disyembre 29 og ang Marso 10 og ang Agosto 19. Og nining tungod karon magapaila pa ang uban pa o kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug makaigsunan gani si Brother Hermogenes Macarayo katambayayong nining higayon na karon sa paghatod sa kamaturan nga na kaninyo ug nining higayon ay kauban pa natong sa pagkaministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug makaigsunan kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan ug kaniya pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Danilo Mangalos mayusang inyong makauban ining tungura. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog dininining maong sibihan sa DXRU Radyo Ultra 1188 AM band dinis Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 kita ang taknas gibuntagon. O ang atong programa mga kaigsunan nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan nagatingog kini nga atong programa mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Og dinhi sa Misamis Oriental ang programa nga atong mabatian mga kaigsunan dinhi sa unang-una dinhi sa inyong pagpatalinghaw karon ining maong sibihan mabati usab dinhi nining sibihan sa RP Index Q Teleradio 1368 sa dial sa inyong mga radyo alas 12 ngadto sa alas 2 untag nas kapon matagad lang Domingo live kita nga na sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab kami sa Parasat Cable TV sa TV5 mabati usab dinhi nining sibihan mga kaigsunan sa Power Cabusos Radio 97.9 FM Villanueva Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion matagad lang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa Radio 105.5 by Kurat FM sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion matagad lang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa Rilbit Radio 104.9 FM sa Hingog City alas 6 ngadto sa alas 6:30 ang tagnas kabuntagon og sa Milotat sa Radyo Rapido 92.9 FM din sa Hingog City alas 11:30 ngadto sa alas 12 ang taknas kaudtong matag adlang Domingo. Og sa tanan nga mga naminaw nining 22 ka mga radio station maayong pagpatalinghog kaninyong tanan. Yatong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 09083938-768. Kumusta kang Brother Daniel Ying diya sa Ormoc City og sa tanan ng mga nagsunod-usab. Higala diya sa Bunawon Siaton Negros Oriental, Brother Rabio Di Maula, Brother Richard Sandigan Dinas Malanang Upol Misamis Oriental, Brother Roy Arcelias, Dias Bara Upol Misamis Oriental, Brother JC Torres ug imong kang Brother Albert Paborada. O kang Brother John Ibanez Perdone no? Dinhi nagpatulingog atong nang igsoon nga nagapagpahigayon dinhi sa Diwa Itza Radio sa Toledo, Cebu City mga mahal nga tigpaminaw. O atong mga kaigsunan pa doon sa Bohol, no? Atong mga Divino family diya sa Bohol, sa Carmen Bohol, Riberen, nagapatulingog sila karon maayong pagpaminaw kaninyong tanan nining tungura. Og salamat sa ilang pagpatulingog karon pa doon ni ining atong mga estasyon nga gipangsudlan, no? Tinawag ka na. Kumusta sa tanan? O karon sa pag-isgot sa tema Riberen, balik ko kanimo. Ang atong pag-isgutan karon pa doon usa ka butang nga importante nga ang uban naghuna-huna sila bradone sama sa mga spiritual division ba bradone
adunay pagtuo nila nga si Rizal mao si Jesucristo brethren sa espirituhanon nga pagpanginta nila. Unya ilang gyud na nga si Kristo daw pagkamatay ni Kristo nahapunta ang espiritu ngadto kang Jose Rizal. Pag-abot naman kang Jose Rizal kay gibaril, napunta daw dito kang Hilario Camino Mungkado sa Mungkadyan. Pagkamatay daw kuno ni Hilario Mungkado, unang giapil nila ang lawas, napunta po daw dito sa lawas ni Ruben Icleo, founder sa PBMA. Founder sa PBMA, Philippine Benevolent Missionary Association. Unya, og dili pod adto pod sa kang Sovereign Felix Milgar sa dapit sa Usamis sa Maningkol Badone, niapod diha sa Bukidnon. Nagitawag ang ilang pagtulunan Iglesia sa Dios Espiritu Santo. Unya ang uban pod dito pod mahapunta, isag asa na lang mapunta ba? Dito kang Rafael Akot Mondihar, kanang sa RAM Rizal Association of Mercy. Ila diyong gisgutan nga sama kuno niya na ngang atong magtutulo kay mipahulay man kuno. Pagpahulay dili na mao ang lawas nga maoy balikan. Nay mga kaigsunan niya na nga nangasalaag ba og diin nga nangamuti. Nga ang isplikar og ang pagsulti sa atong magtutudlo, ang doktrina nato Espiritu Santo. Ang na-record sa Biblia tulo lang. Tinuod. Kay tulo man wa nay ikaupat. Na ang anong mapulihan pa man lugar ato sang basahon tingali brethren nga tulo ang gisgutan sa Biblia na aragyod sa Amahan, Anak og Espiritu Santo nga kanang aman si Jehova, kanang anak si Jesucristo, kanang Espiritu Santo natuman diri sa atong magtutudlo. Okay, basahon nato, Reverend. Sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ang pagpahayag niya nga adunay tulo nga gisgutan sa balaang kasulatan. Akong basahon mga kaigsunan inyong paminawan ingon ini. Busa panlakaw kamo ug himua ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Di pila brother? Tulo lang, Reverend, ang gisgutan din ni ngalan Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Na karon kung maghisgot tag Amahan, kanang Amahan mao ba si Kristo brother ni? Sumala sa Biblia. Kung magisgutag Amahan, Reverend, ang Amahan dili na si Ginoong si Kristo, kung dili mo kana si Yuba, sumala din ni sa Isayas kapitulo 64 bersikulo 8 ang gingon. Apan karon o Yuba, ikaw mao ang among Amahan, kami yuta nga kulunon ug ikaw mao ang among magkukulon ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Di nakita nato nga si Kristo dili mao ang Amahan. Kay ang Amahan mao si Jehova. Kanang pag-ingon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Amahan mao si Jehova. Ang Anak mao si Jesucristo. Hayan ang priba nga ang Anak si Jesucristo Brad Macarayo. Sa Roma 1:4 giingon ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinagi sa paggabanhaw gikan sa mga patay. Si Jesucristo nga atong Ginoo. Busa ang kanadayang anak mao nang atong Ginoo Jesucristo. Di na klaro ha nga ang anak mao ang atong Ginoong Jesucristo. Unya bahin naman sa Espiritu Santo, basig moingon sila brethren nga maura man ang Espiritu Santo mao na si Jehova, maura po na si Kristo, maura po ng Espiritu Santo kay kung mao nay rason brethren ag si Kristo na makak kay unsa ba ang Espiritu Santo kung si Kristo may magsulti? Okay. Ang Espiritu Santo, Reverend, kung ang atong Ginoong Jesucristo mo'y pasultihon, kapuli kini niya. Busa, diha lang dapita gani managlahi gyud ang kahimtang sa Espiritu Santo og si Kristo kay gawas nga kapuli sa imong gingon. Kung magpasipala ta kang Kristo, mapasaylo. Pero kung sa Espiritu Santo, dili gyud mapasaylo. Sa ato pa kining duha ang imong tubagon Okay ba? Unahon ko nga ang pagpriba nga kining Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Jesucristo niya tay Biblia ang pulong sa Dios. Anina ko basahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako pahayag sa atong Ginoong Jesucristo kini. Apan kon makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Sa ato pa. Puli. Kung si Kristo mao tong Espiritu Santo, nganong angay pangpulihan bad makarayo?
Brother ni, pulihan bagod nimo nga ikaw naman ang Espiritu Santo. Ni ka na, magpapuli pa ka. Unya ikaw man ka na, nagpabuang-buang ka na. Na karon, ingon man ka nga kung pasipalahan si Kristo, mapasaylo. Pero sa Espiritu Santo, dili, mao lugar na priba nga magkalahi. Oh. Okay, basahon ako ang priba Reverend Dennis Mateo, Kapitulo 12, versikulo 32. Ingon ini. Og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, Kristo man ang gipasabot nini, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasayloon, bisan ining panahon na karon unyadtong kapanahonan nga palaabuton. Nakita nato nga ang pagpasipala Kang Kristo mapasaylo, pero pagpasipala nga buhaton sa Espiritu Santo, dili gyud makaangkon og kapasaylohan. Nakita nato nga magkalahi mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Balikan tang argumento sa uban nga mga nasalaag nga membro sa PBCM, Bradone. Labi na ning nagtagaw-taw diri sa Bohol ba, Bradone? Nga mingon nga, kay ang ato kunong magtutulo, namatay. Doon na kuno'y lain nga master nga mutunga na nagnapod. Unya, kay nag-ingon man nga doon na lain nga master, nag-ingon pa, Brad Ronnie, diya sa imong dapit nga bag-o pa kuno ka nga nahimong ministro. Pero sa pagtugani mo, Brad Ronnie, pila ka na katuig sa pagwali. Sa pagwali, sa tinuod lang. Sa pagkwinta lang sa pagkwinta lang nako. Niya sa mga 15 katuig na kay si Master sa pagbahulay, nagsugod man ng tagwali na 15 katuig ni Mas Master ni bahulay. So kinatibukan na nas 15 katuig ang atong pagserbisyo isip ministro nga nagwali sa ngalan ni Master. Unya sa kinatibukan pod nga na membro ta sa PBCM Reverend akong maginikanan 1977 pa. O hangtod karon nya akong maginikanan wa naman. So ako kibali nagpadayon og nahimong kaabag sa bulaton sa pagwali sa ngalan ni Master 15 na katuig mga kaigsunan, pero mao lagi na nga dunay atong gikatubag nga kanhi membros PBCM nga matud pa niya wala kuno koy hinanawan pas PBCM kay bago lang kuno kitang nahimong ministro. Ako sang gitubag kini bang 15 katuig nga akong bulaton sa pagka-ministro dili pa ba ni igo nga mahibaluan ako unsay doktrinas PBCM? Unya nagtuo siya nga hilaw pa ka Brad Ronnie. Unya siya mo inahinog. Mo yang pagtuo kay pero kung siya mo inahinog siyang pagtuo, laing pagkahinuga kay nalata man. Kay ni undang man. Muna nga kining tawhana ba nagsalimuang maning tawhana sa tinuod nga pag-istorya. Wa ka kadungog sa banghilyo Master PBCM mga katiunay. Na sa gisulting Master sa una, physical ra ba na? Daghan ang naguna nga unya maulahi ug ang naulahi nga unya maguna. Kung itandi ang inyong kahibalong Brad Ronnie, ambot asa pang mutiho nimo kahibalo. Biblical na Mateo 19:30. Na. Busa ang gisgutan diha no sa Mateo 19:30 nga daghan ang nagauna nga karon unya maulahi. Ug daghan unya nga maulahi. Nga karon unya manag-una. Magunsa man nagbuingon nga, oy bag-o pagkas pagka-ministro, dabi ang sulod, dabi ang kahibalo. Ha? Kayo no, ikaw manaway mulantaw kas kabag-ohon ni Brad Ronnie, unya pag-abot ana nakapabilin si Brad Ronnie, ikaw wala. Niya pagyod. Nganong wala man siya mahimong ministro. Nganong wala kay katudlo sa magtutudlo sa una sa dinhi pagkas PBCM? Mauna. Karon ang atong sumadahon ingon nini ang pag-ebanghelyo ni Master mao nang niingon ta nga diin man ni mga muti ning tawhana. Kay nagingon si Master moabot ang panahon nga mulakaw ra ba ko. Tanawa og lain bang lawasa. Pero sa akong paglakaw dili nako dad-on ang akong lawas. Kay kung dad-on nako ang akong lawas daghan man mong mangita. Busa ibilin nako ang akong lawas aron dili na mo mangita ipagpangita bidayta. Ang lawas nga iyang gibilin igo na nga dili ta ipagpangita. Na karon para ba na paundang? Ingon this Master naay para pagpaundang. Nakabalo ba ka Brad Makaray kung unsa ang pagpaundang? Unsay gi ebanghelyo ni Master Brad Makarayo kung doon na may pagpaundang galing kung kining buhatona mapakyas ang iyang gisulti doon ay pagpaundang. Ambot
kining tawhana diha ba ni og kun diha ni siya sa tinuod pagkaistorya kay ngano Absunus. maayo magyud ni siya manguhit sa kaubang ministro kay bag-o kuno na 15 na katuig. Yeah. Unya pag-abot nakapabilin unya mao ngano nagpabilin si Pedro ni tungod kay diha siya akto nakabati sa Ebanghelyo, Master. Ato ni gitagan pagtagad bad makarayo kay inig meeting sa ato bakigsunan sa Bohol kay bra siya mga igsuon pon. Na magsamok-samok dito ba? Magsamok-samok. Na mo ni nga pamasin nga nakabati ang ato makaigsunan dito, magamit ni nilang puhunan pakig-argyo anang tawhana. Nabong dito ta sa Bohol, wa mo dool, nagpalayo. Okay. Nana ha, panalitan karon. Kusog ra ba ka mo subay-subay sa Ebanghelyo, Master, pero depende ra ba nas PBCM unsaon nimo pagsubay ang Ebanghelyo, Master? Subayon ba nimo aron mo tiwalag kas PBCM? Ana ra. Pero subayon nimo aron nga dumdumon nimo unsa gyud ang gisulting sa magtutudlo, absent tingali kani. Og dili nagpabugok-bugok kani. Ha? Pao man ikaw, latos lagi ni. Na, tanawa. Naarabay bugo sa panahon kang Kristo. Brad. Brad Ronnie. Unsay gisultis magtutudlo, ambot na ba kani? Ambot gibutang nimo sa kalimot. Unsay gisulting, Master? Ebanghelyo ra ba ni? Ingos, Master, general. Ingon si Master, kisay gusto mo ba nako? Subayon tani. Kisay gusto mo ba nako? Pataas kamot ang mga tao. Ingon si Master, pagtarong mo. Kay mao na ning lawasa. Kay kung kining lawasa madunot ug madugta pa ni, may pagmabalik mo siyang daan pagtulunan sa una. Ug may pagmagbalik mo pagampo sa mahana mo. Ingon pagani din si Master Brad. Makarayo nga. Pagampo mo giyawa. Kung kining lawasa madunot, kung kining lawasa madunot ug madugta pa ni, ingon des Master, di gyud ko mo puyo sa balayng way bintana. Kana bang manang kaglansang mo man ang lungon, mo man ang pansyon. Ningon si Master nga di gyud kuno siya mupuyo sa balayng way bintana. Didto dayon nikutay ang gisulting, Master, daghan ng mga masters tibuok kalibutan nangamatay nangabaho sila. Ako ray Master nga dili na baho. Mato pa daig, Master, pagtarong mo parang magkauban ta kay mao na ning lawasa. Unya asa pa mang lawasa karon nga imo pagbalik ni Master dili na maong lawasa. Mao man na ron. Nga moingon pa gyud sa Reverend katong imong gisubay kaganiha, moingon pa gyud siya. Si Kristo didtong Rizal. Unya human ni Rizal didto na pud ni Mungkado. Human ni Mungkado. Namatay man. Namatay man didto na pong Rubin Ikleo. Unya. Mao ni rason sa ubang spiritual division. Relihiyon na spiritual. Na kun imong basahon ng Mateo 24, ponggak man 23 hangtod 26. Kay ni Kristo, gonya kun dunay magyud kano tan-awa ani arang Kristo katwas. Basahon sa nako Rubin na. Kay takbo ko ni karon ang Ebanghelyo, Master, kay tan-awon taning tawana karon ug musalir ba ni ang iyang prinsipyo karon. Kusog ka manghilabot sa kaubang ministro ha. Tanawon ta. Giingos pagpayag ug unya kun adunay magaingon kaninyo tan-awa ani arang Kristo ato ara siya. Ayaw gayud kamo pagtuo niini. Kun adunay mutungha giingon mutungha giingos pagpayag sa bersikulo 24 kay mutungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta ug magapakitag dagko mailanaw magkatingalahan aron sa pagpaysalag kun mahimo bisan pas mga pinili. Tan-awa ginasuginlan ko na kamong daan matupas original nga Kristo busa kun sila kanya atoy compare ang sinutias tao sa mga spiritual division nga pasudlon hangtod ng Rubin Ikleo ug musalir ba didto sinultihan sa tinuod nga Kristo giingon busa kun sila magaingon kaninyo tan-awa an atua ra siya sa awaaw buti pasabot sa una dito mas Jerusalem si Kristo sunod ni Anas Mindanao ni Anas Pilipinas hurot general katapusan Rubin Ikleo atos awaaw na dayon ingon din kun sila magaingon tan-awa siya tuas awaaw o atua siya sa giingon gis pagpayag ayaw gayud kamo pag adto didto og kun sila magaingon tan-awa anaa siya sa sulod sa mga lawak ayaw gayud kamo pagtuon ini patuhan ba ang mga spiritual division nga magpatudlo-tudlo nga tuaras Kristo dito nang Rizal dito ni Mungkado hangtod katapusan si Master Dr. Rubin Ikleo matod pas tinuod nga Kristo ayaw mo pagtuo kisa nasulte si Kristo busa punggag ang argumento ikaw pud kay nag-awat-awat ka ingon anak pong magtutudlo. I-compare na to. Asay tinood si Master ikaw. Nag-ingon si Master mao na ng lawasa samtang ikaw. Pagbalik dili na mao. Asay tinood. Ay ikaw na lang magmaster ko mao. Siya na lang atong sundon. Mao na. Ikaw na lang among iwali. Naingon si Master sa Ebanghelyo niya nga tungod kay taman raman sa tulo sa Espiritu Santo kinsa pamay inyong gipangita diin magkaana. Ako mao og wala nay lain. Ako ang migikan kay mao lugar nga mugikan man kuno siya kay mulakaw. Ako ang migikan, ako usab ang mobalik. Ingon des Master, timan ninyo ning dagwaya asa ka man ana.
kay kinirang dagwaya ang maghukom. Nganong magpalain magkaglaing dagway? Na kinsi man katuig si Brother niya ningon man ka nga bag-o pa nga nahimong ministro. Baguhon man nimo kinsi. Na ikaw asa man ka anang kinsi katuig? Ni absent ka? Kay kung tinuod ka nga nagsunod sa ebanghelyo ni Master, pareha sa kadayhard namo. Kay na-establisar na nato ang atong paglaban, Brad Macarayo, Brad Ronnie, ato nag-establisar sa atong mapagwali. Wala kitay suhol o wala kamoy sul sama sa ubang mga pastor, sama ni Mitchell Bendilio, nga kusog mo laban, bisag wa na magkadimang katarungan, tungod kay nag-after man siya sa Sweldo. 10%. Bahinan man siya na. Sweldo sama sa gobyerno nga nang empleo. Pero kita laban, dili nga giapas ang kwarta kay wa mo sweldo. Tunod ba kayo, Macarayo? Tinod, sa pagwalig sugod bisang kinsa nga mga ministro wala gi nakapatong sa ilang gidawat nila silang palad bisag piso, bisag 5 centavos. Wala. Self-supporting lang. Ang ato diha maulamang ang giapas nga suhol labaw pa dili mapalit na ang kaluwasan nga ihatag sa magtutudlo. Ikaduha, kinira. Diha? Wa ka mauaw, ikaw nga moingon nga pagbalik ni Master dili na mao, ang lawas ni Master mao'y gitaya, matod pa ni Master biya mo, pangita mo, ug lain kun ang lawas ko madunot. Unya ang lawas ni Master nadunot ba na? Wala. Unya kay wala man madunot ang lawas ni Master. Unsay rason sa tao? Ikaw, Claudio, unsay rason mo nga mangita kag kun ibase nato sa sinulting Master og tumanay man, subayay man sa gisulting Master. Pag madunot biya ta. Pag masulod sa lungon og pansyon, biyata. Unya kay wala man masulod sa pansyon, wala masulod sa lungon, labaw nga wala mabaho. Unsay rason mo nga mubiya ka? Karon ang pangutana, kinsay nakatuman sa gisulting Master? Si Brother Ronnie o ikaw? Labaw lagi na. Karon ang punto, nag-ingon pa gyud si Master sa unang mga pag-ibanghilyo nga ato nang natiman-an. Kay niya siya nga ayaw ba mo pagdili mamati sa akong ibanghilyo. Kay kinirabang akong ebanghelyo, maura ba ni ang inyong iwali? Tingalam nga ita nga, anong ang iyang ebanghelyo? Mo may atong iwali nga, naman tas Biblia. Unya katong iyang ebanghelyo, gawas mas Biblia. Kay ang iya diyang personal, nga pangitaan ta, o ganong naingon-ana siya. Dito rapuntam, mukutlo siyang sinultihan. Kay ang ubang mga membro, nagkutlo siyang sinultihan, pero ambak ba, putol, wa masumpay o asang sumpay. Imbis siya magdayhard siyang pagtuo, ni undang man hinoon nga nakapamati si Ebanghelyo. Niya pag sulting Master, ako ra moabot ang panahon ako ra si Princess Mabilin. Unya ang sistema ni Princess unsa man di ba nakigda? Unya unsay kalabtanan sa imong pagbiya ana? Ikaw Claudio, unsay kalabtanan sa pagbiya nimo? Di ba nagsultis Master? Kutob sa nakadawat sa pagampo nga iyang gitudlo. Di na ako nasgutan ako sa pagampo ana. Mubalik yun mo nako. Wala man maging Master. Kutob sa nakadawat sa pagampo akong gitudlo, mangita mo nako. Ang giingon mo balik mo nako. Unya ang lawas niya naara magpabilin. Gisorte na niya para nimo Claudio og sa tanan nga nibiya sa PBCM nga musugot mo sa dili niingos Master, way pagmahay nga maguna, way pagbasol nga maguna. Basin mag-abot ang inyong sipon og luha pag hinilak maabot ang panahon. Mao na iyang gisulti ni Master no. Niya. Iyon pag yun si Master na tinuod ang pagkadili mabaho kay alangan mag politiko bata nga laban-laban og mayor, gobernador, ang uban kay nilaban gumikan sa ilang gi-after nga gihimo silang leader sa eleksyon ba. Di na may madawat nga suhol. Kining ato, wala bigit ta suhol eh. Kung mubutar ta, abutar ta sa kagustuhan. O ang mga kalabanan ron kay na may ilang mga panungod-panungod na ilang man na. Pero wata nag-ingon nga, nibutar ta tuod ana na lugar ang mga tao nga nangita niya na kung nagpalider ka, kay gi-after nimo na, pero din sa ato sa reliyon, sa PBCM, dili nga nahimutang leader o ministro, kay naigi after nga kwarta niya. Ingos Master, kanang magbuhat rabako og larawan, o sa iyang ignog larawan, sunod nga ebanghelyo, ingon na po niya gribulto, sunod na po monumento, sa atong kumplituhon. Siya, maabot na ba ang panahon nga magbuhat ko og larawan o ribulto o monumento. Pero kining larawana o monumentuha o ribultuha, dili binuhat sa kamot sa tao. Gikatingala na to na nga, tanang larawan, buhaton ginas kamot sa tao.
sa unsang paagi na nga dili mabuhat. Di ay sa pagkatuman na ang iyang lawas day isip maunay atong ribulto o larawan o monumento. Mauna diha niya ng bahina. Unya, natuman ba? Natuman ang iyang gisulti. Kay kita ba day nagbuhat nga anang lawas ni Master? Busa, pinasahi ang iyang ebanghelyo. Nabusa, nag-ingon si Master, unsa pa may inyong gipagita. Ingon si Master, ako nga migikan, ako usab ang mobalik. Ingon des Claudio Di Anibradone, no? Claudio Divino. Claudio Divino. Sa kanang Divino sa English na, divine man na, balaan, pero matod pa, gibilaan man. Nawa man ang pagkabalaan. Apelido ray balaan, pero Asia, nga mao nagdalas apelido, Bilaan. muna. Na karon mo tong niingon si Brad Macarayo nga ayaw pag binugok sa panahon sa kang Kristo ang iyang mga tinun-an at usang susihon. Okay. Brad Rene. Doon na ba'y sa panahon kang Kristo nga mga tinun-an na nga nagsunod kang Kristo pero nangalibog Brad Rene, busa sila ni pahawa. Doon na, Reverend. Dini sa Juan, Kapitulo 6, versikulo 60, versikulo 60 ang gingon. 61. Daghan sayang mga tinun-an sa ilang pagganog nini na nagingon lisod kining sultiya kinsa may makapatalihog nini apan sa pagkahibalo ni susulod sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga tinun-an na nagbagutbot may tundi ni siya mingon kanila nakapaluya ba kini kaninyo. 66 dayon ang gingon. Tapos ni daghan sayang mga tinun-an mitalikod ug wala na managpanglakaw uban kaniya. Busa dili ikalimod nga mga tinun-an ni Kristo pero nangalibog. Nagbinugok ba? Na wala na mukuyog kang Kristo, mitalikod na. Kinibang pagtalikod nga wala na mukuyog brethren kinibay gisgutan nga pagpahawa na gyud o pagundang na sa ilang pagtuo brethren Ang kanang pagtalikod Reverend namahawa gina sila. Dini sa unang Juan Kapitulo 2 versikulo 19 ang gingon sila namahawa gikan kanato apan sila dili ato kay kon sila ato pa managpabilin sila unta uban kanato apan namahawa sila aron makita nga silang tanan dili diay ato. Busa dili nagpasabot nga tungod kay si Kristo kamaturan naman sa Biblia bad rini nga si Kristo kamaturan nagpasabot nga dili na lang biyaan hain i-establish sa nato nga si Kristo kamaturan kay basig maghunahuna sila nga basta kamaturan di na lang biyaan asa mabasa nga si Kristo kamaturan. Anya Reverend dili mabasa sa Juan Kapitulo 14 versikulo 6 nga si Ginoong si Kristo mo ang kamaturan nagaingon. Si Jesus mitubag kaniya ako mo ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa mahan gawas kon pinaagi kanako. Nakita nato nga si Kristo kamaturan pero nganong mitalikod ang mga tinun-an. Kay wala makasabot. Katong wala makasabot, mo tigingon ni Brad Macarayo nga nagbinugok. Atong basahon sa Biblia na abagyo di ay puy bugok o bugo Brad Ronnie ngano masakit ni isulti pero ang iyang sinultihan kita may questionon. Naghatag man siya giingnan pa sa Brad Ronnie ayaw pag tinambalos-los diha. Karon. Ngilad Tanaw na to ni og kinsay na giingon sa salitang kanto matudoslos tambaloslos. Okay, niya basahon na kurib nga gipakita sa unang panahon kang Kristo katong namiya di kang Kristo mo toy giadlisad og nga bugo kay namiya man wa kasabot. Sa ato pong bahin do na po mga kanhi membros PBCM tungod kay wa nila masabti mo toy giadlisan pog bugo. Magisultis ka ubang ministro, bugo ka kay wala man day kakasabot sa programa nga gipahigayon sa atong magtutudlo Master Tomas Eugenio. Nabasahon ko sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo mismo gikan sa baba igamit sa terminong bugo ngadto sa mga wala nakasabot. Niyas Marcos Kapitulo 8 versikulo 17 ang Biblia ang akong pagbabasahon mayong balita Biblia kung Biblia ang Katoliko adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales o gitambayongan sa mga protestante Katoliko o Katoliko nga scholar sa Biblia. Ingon nini nahibalo si Jesus kun unsay ilang gipanagsultihan. Busa gipangutanan niya sila nganong nagisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagpakadalag pan. Wala ba gihapon kamo makasabot? Gignan niyang mga tinun-an. Bugo na bagayod kamo kayo. Grabe nga terminong gigamit sa atong Ginoong Kristo. Bugo na bagayod kamo kayo. Mao na
ikaw Claudio, Divino, niya na. Magapangutan na kahinuktok, pitok-pitok na ng mata ni mo karon kabati kaning programa. Kay kanang Divino, dibayan mo na. Okay. Diya. Tima na yung punto ha, ikaw ra ba naglabay sa kauban ministro tambalos-los. Tanawon tani karon kinsay na nga kinsay gilos-los karon nga banghilyo master o kinsay wa ka pasar. Amo kang lekturon. Amo pahinumduman ka unsay handas asan dapita giingnan ka na mugbugok. Kinira biblical man na si Kristo nag-ingon ngadto sa matinon-an kaya nga bugok na bagin mo. Ana ra tinud na. Na karon ha unsay gisulting master? Takdo sa iyang giingong banghilyo katong banghilyo niya nga biya mo kun ang lawas ko madunot. Unsay gisulting master? Ako diha sa sala. Subayon tani. Ako diha sa sala. Ako diha sa sala biyaan ako ang salag mo adto kus kusina. Human ko mo adto kusina. Makadtos kusina balikan ako ang sala diin diha ko. Karon, nana, ingon des master. Address niya ang sako direct lang ta. Ang mga mag-uma og duna sila abot ilang isulod sa sako. Kung ang sako sudlan sa abot, mubarog. Pero kung ang sulod sa sako, kuhaon, matumba ang sako. Kaya wa na may sulod. Pero kung ang sulod sa sako, ibalik sa pagsulod, ang sako mubarog. Unsay leksyon? Ana nga makuha Divino. Ang makuha ana, ikaw Claudio, unsay makuha ana, kinira. Paglakaw ni master, unsay giingon niya. Ako mulakaw ra ba ko? Nana? Pero sa akong paglakaw, walay si bisan kinsa nga makauban ako. Nana ha? General. Unsa day gisulting master? Ayaw ninyog samari ang akong lawas? Unsay purpose? Mulakaw ko nga dili ko magdalag lawas. O, ingon des master. Kay kun mulakaw kong magdala kog lawas, daghan mamong mangita nako. Tuwa na. Paglakaw day ni master, bilin gid ang lawas mo nang giingon siya ako rag si Princess mabilin. Unya nag-ingon dayon si master mulakaw siyang dili siya magdalag lawas kay kun magdalag lawas daghan mang mangita. Takdo lugar. Mo tanong wa na mo gawas sa mangilyo ni master ang imong prinsipyo nga matod pa nimo sama ni Kristo. Nga pagbalik niya dili na maong lawas ang Kristo kay tuwa na Ruben Eclosabas uban ani maupos master. Dito makanikopya. Pagbalik ni master dili na mao. Dabi kay nag-ingon mas master. Ibili na ko akong lawas parang di na mo mangita na ko. Wala mangita pa di kag lain lawas. Una nakasabot ka ana wala. Ang imong pagpakasabot di ka na mangita. Unya nga ipapangita pa man imong lain lawas. Kung nakasabot pa ka sa gisulting master. Unya kun wa kay wa man ka kasabot kay niingon man ka. Karo kay niingon man ka pagbalik ni master di na maong lawasa. Di wa ka kasabot sa gisulting master. Unsa may rason ana namo nimo? Unsa man ka bright? Di bugok. Na nga mo muhaom. Unya sa ato pag yung bylaws Brad makarayo Brad Ronnie, kung mahimo kang membro ang imong residensya bisag tuwa ka sa laing dapit, mauna ang barangay San Antonio diin naa ang PBCM. Residensya na din nimo. Busa sa pag-ebanghelyo ni master, nag-ingon si master dayon nga tanan giingnan din ang mga tao kay matud pa nimo Brad makarayo nga aron dili na mo mangita. Ingon dis master nga ayaw ba mo pagbaton og duha ka agalon? Kay kung magbaton mo og duha ka agalon, kanang duha ka agalon og ibutang gani na sa inyong ulo kanang duha ka agalon, unsa nay mahitabo kung ibutang dinyo sa agtang kanang duha ka agalon nga inyong gidala-dala? Di ba mahimo ng sungay? Di sungayan na mo. Busa dili ta ipagpangita kay siya raman. Dili ta ipagduha ka agalon. Nga mabasa man na sa biblical man ang sulti ni master. Mabasa man na sa size 24 sa Mateo palug pagbasa Brad rini kay naukab naman nimo ang Biblia para ipakita nato nga didto na gikutlo ni master sa iyang dapit nga dili ipagbaton og duha ka agalon. Anya din Reverend sumala din sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 24 ang gingon. Walay bisan kinsa nga arang makalagad og duha ka agalon kay may tabo man nga dumtan niya ang usa ug higugmaon niya ang ikaduha o dapigan niya ang usa ug tamayon niya ang ikaduha dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahan. Mao na nga nagsuportar ta nga ang mga ministro walay suhol sa paglaban. Kay dili man mo makaalagad sa Dios ug mga bahandi. Unya nagingon dili magbaton og duha ka agalon. Mo na giingon ni master nga dili ta ipagbaton og duha ka agalon. Nanganong nakabaton man ka nga mangita pa kag dunay laing master nga wa na may angay pa natong buhaton nga mangita pa ta. Dili naman ta papangitaon. Muna mga kaigsonan kung namati tas ebanghelyo og naata. Unya ningon Dios master sa mga
ibanghilyo na siya sa mga nagtambong, ingon nga nahimo ka ng membro, residensya na nimo ang PBCM compound o sa ato ang dapit. Nag-ingon this master, paningkamuti ninyo nga mahimo mong taga dinhi. Nga dili mo mahimong taga dito. Buti pasabot, nagdoy-doy na. Kay kung mahimo man gani mong taga dito, kay dili na mo mahimong taga dinhi, wala na ko'y labot ninyo. Busa, Claudio, wa ka na ilabot, kay nahimo ka ng taga dito, kay dili naman ka magtiner, nga mahimo kang taga dinhi, isip membro sa PBCM. Kay sa unang panahon, may suportar na ang Dios sa katawhang Israel, nga gipilian yun niya sila og dapit. Ehemplo ba, Brad Ronnie? Nga kining ehemplo di gyud sila angay ng balhinon sa Dios. Sunod. Katumbas na sa gisulti ni Master asa Brad Ronnie. Okay, basahon ako din si Kaduhang Samuel, Kapitulo 7, versikulo 10, kama 24, riberen ang pagbasa dinhi. Kining katawhan nga iyang gipahiluna og dapit nga dili balhinon, siya pud nagtukod nini ang Ginoong Hioba. Ingon nini, og ako magapili og dapit alang sa akong katawan nga Israel og magapahimutan kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na mabalhin ni makasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Kanang punto nga aron sila dili na mabalhin. Balik kay rang pamukat Brad Ronnie. Yeah. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawan nga Israel og magapahimutan kanila aron pagpahimutang aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na mabalhin na karon kay di naman mabalhin katumba sa gisulti ni Master nga aron matud pa ni Master paningkamuti ninyo nga mahimo mong taga dinhi. Di na mabalhin. Kay kung mahimo mong taga dito, wa na ko'y labot ninyo. Padayon Brad Ronnie natin siya nagtukod. Niyas 24 nga bersikulos kapitulo 7 kaduhang Samuel, og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawan nga Israel aron mahimong usa ka katawan nimo sa walay katapusan og ikaw Hioba mahimong ilang Dios. Di si Hioba mo nagmuntar nagtukod siyang katawan nga Israel nga gipreparahan. Si Master po nagtukod sa PBCM nga gipreparahan og ibanghilyo nga magtinirta og magpaabot lang ta. Munay giingon diha kun atong ibase nagtukod si Master pagtulo ay gitawag Philippine Benevolent Christian Missionaries. Kung kinsa pod ang gusto nga mahimong sakop sa PBCM, motong giingon ni Reverend kaniya magpabilin kina mo dawat sa ang iyang residensya pabilin nga naa sa San Antonio saan Misamis Oriental. Kana ra pag-abot ana karon usay gisulting Master Claudio. Paminaw gid kini nakatutok ra pa minimo. Usay gisulting Master. Ingon si Master dito unang-una giingon sila gipangutana si Reverend dito og si Dani Nacua nga kauban ministro si Brother Johnny Bagaipo. Bungkagon ba ninyong PBCM kanana niya na? Bungkagon ba ninyong PBCM? Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nacua dalion ta mato pa dili Master wa na sumpayig Master gibalik niya anang pagkagabi kadaghana na nangutanas Master bungkagon ba ninyong PBCM dili niingon dayon ang mga tao dili Master ingon des Master ayaw bungkaga ang PBCM kay international ra ba ni na nagpabilin di ay ang PBCM Claudio munay giingon og panalitan nga si Master musugot nga mamiyata kada isa bungkag ng PBCM na karon kay di man musugot si Master ipabungkag unsay rason mo Claudio nga mamungkag ka nga mobiya kas PBCM og mamungkag ka kana di mo pagbugnaw kana di mo pagpanghilabot sa imong kauban ministro dili ba na mao na isulti nimo sa kauban PBCM unsay imong purpose para nga mobiya sa PBCM unsay imong tinguha para mabungkag ang PBCM unya Claudio bright kana bugok gihapon na kinsa nang mamugnaw Lucas 8:12 palig pagbasa Brad Ronnie ang Lucas 8:12 nga kinsa nang manakmit og mga pulong niya wa gyud makasakmit sa tinuoray nga para sa kadaugan kalaglagan mahino iyang napudyot. Anya din here Reverend sa Lucas kapitulo 8 versikulo 12 nagaingon ang nakadungog apan unya mutungha ang yawa ug ang pulong iyang sakmiton gikan sa ilang mga kasing-kasing aron dili sila managpanuog dili balwas. Busa kadto di ay musakmit sa mga pulong nga tanom na ni Master is kasing-kasing niya kwaon niya para dili sila motuo para dili maluwas trabaho din na sa yawa nang imo gipabasa Reverend haom ginas bangilyong Master usa gisulti ang tao nanas PBCM Claudio paminaw gyud ang tao nanas PBCM nganon di man maluwas ingon des Master kay wala man mulahutay nga nakalahutay ka na Claudio
Divino, ha? Nakalahutay ka. O niya, kung panalitan, imo pangitaos master grito nas lang lawas niya nakadawat kas kaluwasan ana do. Ya, bag-o pa man ka nga ministro. Mao na. Pagganahimong na magwawali matod pa niya. Matod pa niya bag-o pa si Badroni kuno gingan lang pagtambalos-los og pananglitan karon ilos-los pa dito kaluwasan, ikaw na tambalos-los. Unang dugang po na Reverend, imposible kayo ang giingon nga dunay mobalik nga laing master kay kung si master sa baba ni master atong paminawan nang si master wala na ilang lawas gani gisaradan gikan sa pagkatukod sa kalibutan hangtod sa panahon sa atong Ginoong Kristo wa nay laing lawas nga gisudlan sa Espiritu sa Dios. Adunay 3,891 ang lawas pasumbingan. Magisudlan sa Espiritu sa Dios. Apil na ning lawas na ako. Ako pa ni master sirado na. Pag-ingon po ni master. Conclusion din niya. Ingon si master nga wala nay lain. Kung tugutan ta do na. 3,891 kalawas apil lang iya. Yeah. Kung dapil lain, patungha magkaglaing master 3,892 na lugar. Ay raw, pero kanang giingon ni master kay iyaha man na para sa gibilin niya para nato kay naadi ay kay ingos master nga moabot ang panahon tanawa ra ang ebanghelyo ni master matingala ang mga kahigalaan rong namati dato kay wa ba sila kalibutan ngano ka ning mga members PBC mga nasunugan tinir-tinir lang gyapon kay wa man sila kay bawo kay giingon na lagi nato nga ang nasayod sa balay sa kinatibuk-an sa panimalay di tong nanumbalay igo ra gong nanumbalay di putong silingan sa balay nga wa na gid hinon makapanumbalay na kung di nahibalo tong nakapanumbalay sa kinatibuk-an labaw na tong silingan sa balay sa tag-iya nga wa mo sulod sa mong panimalay ang nasayod mao ang tag-iya sa balay ug ang pamilya sa mong panimalay kita may si master may tag-iya sa balay mga sa sakop PBCM mga sakop man ta busa na hibalo ta pero sa mga absinos wa gyud mahibalo sa panahon pod kang Kristo nga nahimong bugo ani undang. Busa kami ang nahibalo kay ang PBCM mao nahibalo unsang pagpanira ni master sa PBCM para nga dili na bukas sa pagdawat sa mga membro. Pero gisirhan ni master sa banghilyo niya nga ang mga tao gyud magpabilin gyud sa PBCM. Kana mo'y gilansang ni master sa tanang alimpatakan sa mga PBCM ambot gyud sa nimo na pag-ibot. Claudio Divino kanang banghilyo ni master wa gyud kakasabot gipang-ibot nimo ang gilansang ni master kay banghilyo nga magpabilin ka sa PBCM. Gani do na pa may gani atong husayon bad makarayo kay pagkasunog sa PBCM sa maning PBCM o PBCM niingon man hinon siya nga may pakunoon ta og masunog pagyud ang pag-otro lugar kay nasunogan naman masunog unta ang entero pod kini ang PBCM compound kay mobalhin man kuno siya kay namo kuno siya balay dito sa Sitio Kugon sa barangay San Antonio. Unya nag-ingon-ingon pa ning babayhana, babae man daw kuno ni nga matod pa niya may rag na sunog nganong manghilak man mo kay naman lugar po'y nang hilak. Ingon din siya nga nganong manghilak man mo nga may rabitaw nagmasunugan gigabaan na kay mo na sila'y nakakulob sa kong kaldero na siya ra lugar sa usa ra lugar siya gikulban sa kaldero mo nang atong susiyon karon kung kinsa o unsa ka tinod ganang imong pag-ingon nga nakulban ka sa kaldero kay kita ba'y nakapagkulob hibaw ba ita niining panahon na karon nga peligro sa paglakaw-lakaw pero ang ato nagdepensa ta nagsalig nagwali ta gyapon sa radyo bisan pataliwala nga dili pa lakawon pero ang atong mga karsada sa kadalanan ay pagpusi lugar pagtan-aw og unsay atong nabata sa mga sintomas yana ikaw ba PBCM ang kakasaunaw niya imong gingon nga gipangandoy nimo na wa ka mahadlok sa panahon karon tipik lang niya ang banghilyo ni master wala pay bakak nga gisulti niya puros tinuod wa ka kabantay sa mga checkpoint karon wala pa na nahitabo grabe ng banghilyo ni master sa unang panahon unya og mo kuan ana dili ka magbaton og kinto sa imong panultiyon pero sige lang katungod ba nimo moatubang ra man gyud gyapon ka kay matud pang reverend husay ra man gyud gyapon na mahitabo kay ni aman ato sang suportaran tong mga bahin nga giingon ni master nga adunay 3,891 kalawas ang gisullan sa Espiritu sa Dios apil ng iya ug wala nila insirado mo nang dili
angay nga maghuna-huna ning tawhana nga napay laing mutunghang master. Kay ang Dios God iya nang kinaiya. Kay sa Biblia sa 3:16 sa unang Korinto ningon, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug ang espiritu sa Dios nagapuyo diya sa sulod ninyo? Di mo puyo di ay ang espiritu sa Dios, pero lain ang lawas nga real na ug dili real. Kay si Kristo nga lawas niya nga real, wala gyud tumuagig pagkadunot sa Biblia, brad. Makarayo ang gisirado po ni Master nga biya mo sa PBCM kung kining akong lawas mubalik ngadto sa pagkaabog ug matod pa niya pag-ampo mo amana mo kung pananglitan katoliko ka gikan kay na membro ka dinhi ipabalik ka. Unsa mang reliyon na ang imong gigikanan balik kung di lugar to matinuod mo ra na iyang gipabantay ni Master nga mo imong ipahawa Kondisyon na ni Master sa mga membro. di siya may mag-ampok ka na lagyawa o gusto ka ug di man galing siya buti pasabot mag-ampok ka gyawa pabulagon kaniya meaning nga dili di siya yawa kay ipagpangita kan man lang ganihin og yawa ato sang pamatud-an basta lawas nga balaan bad makarayo moagi balpod og pagkadunot sama kang Kristo. Atong basahon diri sa nakasulat sa Biblia sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 31. Gingon sa nakasulat, siya nakapanglantaw ng daan og misulti may tungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Nga kini siya wala biyae dito sa Hades og nga usab ang yang lawas wala moagi sa pagkadunot. Ang lawas sa atong Ginoong Kristo wala moagi sa pagkadunot. Sa laktod ng pagkasulti kung kang Master pang ebanghelyo dili mo balik sa pagkaabog. Okay. Na, kana diha na. Ato ning kuanon usa basahon ni sa kauba ministro ang imong ipabasa Reverend. Kini ra. Claudio, kini nakatutok ra bagi naa para ba untay pahinungdan sa topic karon pero tungod sa imong binugok, amo nang ibalik binugok nga pagsabot sa banghelyo ni Master. Mo na wa gyud ka kasabot. Nay ra sistema. Puro sirado. Si Kristo wala man madunot yang lawas. Mao gyapon kang Master. Karon dinhi na unsay kalabtanan ana. Didto ra ba kutob kung si Master na banghelyo didto ka mo init. Claudio, magpabilin sa PBCM kay Nas Master pag wala na diha na ka mangita na kaglaing lawas, puros ra ba na sirado. Asa nagsumikad? Mulakaw siyang dili magdalag lawas. Kay parang di na ta mangita, di na ta papangita og lawas. Takdo pos subay ni Badrone banghelyo ni Master 3,891 wa nay ika-92 ana asa ipangamuti ang imo Claudio kanang imong binugog kapag sabot ika-92 mangita pa kaglaing lawas ika-92 na. Bugok gihapon nga sinabtan. Asa pa niingon si Master nga matod pa niya kung madunot ang lawas ko, biya mo og may pagmubalik mo pag-ampos amahan namo kung didto mo gikan sa una nga pag-ampo usa mo ni balhin sa PBCM ug may pag-mag-ampo mo ngadto yawa. Mo nang giingon nga nanirado si Master unsay ilhanan ang lawas ni Master ipalantaw kung dili mabaho, dili madunot, dili tapapabiyaon. Muna'y lansang ni Master sa tanang PBCM pangutana. Ang lawas ni Master nabaho, nadunot, wala. Wala na pangutana. Nakasabot ka ana, Claudio. Na ningon ra ba din siya brad makarayo no? Ato nang tubagon dayon, ingon din siya pero balikan ta sa atong membro sa PBCM. Pag nain mangutana, nganong nagyunana man ang membro ha? Ingon postmaster sa ebanghelyo, apa mo paulay. Siya, timan-in ninyo akong sulti, nga ang inyong kaaway, maura ang kauban ninyo sa pagtuo. Og sultihan ta mo, dili tanan na nimuyo sa PBCM ako. Dugang paribire, nag-anak pagis Master, pag-abot 2,000 anyos, mailan na ninyo kung kinsa ang tino ni igsuon. Dili, igsuon sa pagtuog dili. Sa una, Claudio, igsuon yun. Tapos sinultihan. Nag-ingon si Master, ang inyong kaaway, maura ang inyong silingan, o kauban sulod sa panimalay. Ato pa mag-unay ang isig sa pamilya, o di makasabot. O ang inyong kaaway, kauban ra sa pagtuo. Maingon ta karon, ngano mga ako may tirahan yung kauban ng ministro si Ronnie, nga di mga gilabtan ko mga na, ohoy, si Brad Ronnie nagpabilin sa PBCM, ni Dipinsa sa PBCM, dabi ikaw may nakig-away ni Brad Ronnie, klaro nga ikaw mo inaigos panghilyo ni Master. Kanya, ningon din siya, admitado siya nga, wa lagi nabaho, pero namatay man. Karon, yata. Brad Rene, sa Biblia, ang pagkadili madunot ni Kristo nga wala mo balik sa pagkabog, napamatud-an ni Master, ingon Diyos Master, sa Ebanghelyo. Husto ra ba na kanang naa sa Ecclesiastes 1:9, kanang 1:9, nga giingon ni Master, husto na, unsa na, di ay kanang Ecclesiastes 1:9, paling pagbasa, Brad Rene, sa Ebanghelyo ni Master nga,
kanang gibiblikal niya nga ipasulod yun niya sa 1:9. Anya dinhi Reverend nagaingon, ang namaog kaniadto mamaugma ug ang nahimo kaniadto paganghimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Ang nahitabo di ay nga nahimo kaniadto mahimo pud ugma sa ato papaabuton. Sa ubang hubad sa Biblia bradon giun sana pagasulti. Sa the book nga Tyndale translation Reverend bisan pag sa the Living Bible nga Biblia kining Ecclesiastes 1:9 gingon na history merely repeats itself. Oh, sa ato pa doon na di ay kasaysayan nga mabalik mga malamong tigpaminaw mo nang sa panahon kang Kristo, doon ay wala mo tuo nga pagpadayon nila na hindi padayon. Sa panahon pod kang Master, na mo tuo, naglama-lama na, nagyama-yama na, napoy, wa magyama-yama, nga padayon nga milaban kaniya. Muna, diya ang atong nakita nga baruganan, sumala sa Biblia, nan. Karon, pagka maghisgotag namatay kay matod pa niya. Wala lagi mabaho o niya. Dabi kay namatay man na nisamot nagkabugok. Ang iya untaan ni matay no na tinuod gyud ang giingon ni Master anha gyud unta siya motuo. Pero abi ninyo mga kaigsonan nga og tagaan kana gyud sa espiritu sa kabuang na si Hesukristo kung atong basahon ang Biblia gibanhaw niya sa Lazaro. Dapat kay ang mga tao nga nakaibaw nga si Lazaro gibanhaw ni Kristo. Mutuo na unta ato. Ato sang basahon kung tinuod ba nga si Lazaro gibanhaw. Dinhi sa Juan, Kapitulo 11, versikulo 38, ingon ini. Og si Jesus nga miluom pag-usab, miduol sa lubong. Kini usa ka lungib nga gitabunan og usa ka bato. 39. Si Jesus mingon kanila, kuhaan ninyo ang bato. Si Marta ang igsuon sa minatay nga mao si Lazaro, mingon kaniya, Ginoo, baho na siya karon. Upat naman kaadlaw ang sa iyang pagkamatay. 40. Si Jesus mitubag kaniya, wala ba ako mag-ingon kanimo nga kon mutuo ikaw, makita mo ang himaya sa Dios? Versikulo 41. Busag ikuha nila ang bato o giyahat ni Jesus ang iyang mga mata ngadto sa kahitasan og mingon siya, Amahan, nagapasalamat ako kanimo nga gipamatian mo ako. Versikulo 42. Ako nahibalo nga ikaw mamati ka nako sa kanunay. Apan gipamulong ko kini tungod sa panon sa katawan nga nagaalirong aron sila mutuo. Gusto ni Kristo, mutuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. 43. Ug sa nakasulti na siya niini, siya misinggit sa makusog nga tingog nga nagyon, Lazaro gula ngari. Versikulo 44. Og ang namatay migula, ang iyang makamot og mga tilhing binugkusan og mga bindahe, og ang iyang naong naputos sa panyo, si Jesus mingon kaniya, badbari ninyo siya og ipakit og palakta siya. Gusto ni Kristo nga sa mga nanag-alirong mutuo sila. Pero basta demonyo na ang sulod nimo, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, mutuo ba? Dapat unta katong dili magtutuo mingon, matay, mutuo kita kay si Lazaro na banhaw. Ang wala mutuo, nagpadayon sa dili pagtuo, nakakita sa kamaturan diya kang Lazaro nga nabanhaw, pero giplanuhan nila otruhon pagpatay si Lazaro. Hay nang priba. Juan Kapitulo 12, versikulo 9 hangtod sa 11. Akong pagabasahon. Og sa pagkasayod sa dakong panon sa mga Hudyo, nga didto di ay si Jesus, sila nangadto dili lamang tungod kaniya kundi usab aron sa pagtan-aw kang Lazaro ang iyang gibanhaw gikan sa mga patay. Kahibaw sila nga si Lazaro di ay gibanhaw gikan sa mga patay. Pero para adtuon, para mutuo sila. Tungod nini na nagsabot, tungod nini gipanagsabutan sa mga saserdote. Sa Biblia ng Katoliko, pare ang gipasabot na nini. Gipanagsabutan sa mga saserdote o pare nga punuan ang pagpatay usab kang Lazaro. Kay tungod kaniya daghan sa mga Hudyo, mi pahilayo kanila og misalig kang Hesus. Di gusto man sila nga ipadayon tong ilang pagtulunan,
dili sila mamalhin dito kang Kristo, patyo nila pag-usap sila saro aron ipanghimakak nga katong pagbanhaw nila saro, pagbanhaw ni Kristo, nga gibanhaw ni Kristo sila saro, mahimong dili tinuod. O, tanawa. Matod pa nimo Claudio. Ha? Nga tinuod bitaw. Nga wala mabaw pero namatay. Okay, kana diha ta. Unsay magbuot ka Claudio? Ang Ecclesiastes butan mo na ni Master tinuod ra man na. Muna giingon sa 14:24 basahog sa ni. Si Jesus giingon si Yuba sa mga panon na lumpa. Sa Isaiah. Sa Isaias. Giingon 14:24 si Hiuba sa mga panon na lumpa nga nagaingon sapagkat tinuod. Ingon sa akong nahuna-huna, ingon ni ana ang mahitabo ug ingon sa akong gitinguha mauman ang mamatuman. Kung unsa di ay tinguha sa Dios, unsa di ay iyang ginahuna matuman na. Hoy Claudio, igo ras Master nagtuman sa banghelyo niya. Unsay gipasabot nga si Master milakaw gyud? No! Aron matuman iyang gisulti. Unsa man? Unsaon pagpruybas tanang PBCM ang iyang lawas mabaho bagdili? Kanara og si Master mulakaw. Na Ang dayonan ta ang imong prinsipyo. Unya unsaon pagprob ni Master nga para ang PBCM magpili ka, mubiya ka magdili. Ang pilianan kung madunot ang iyang lawas, kung mabaho sa lungon, o masulod sa pansyon, o mabaho, biya mo. Unsaon pag-prove ni Master aron tao, makapili aron magpabilin ka magdili. Na, mauna, bosa, kung unsay gibanghilyo ni Master, pulos kuno na, tinuod, bosa, igo lang si Master Claudio in town, tuman aron makita sa PBCM nga ang tanan niyang gibanghilyo nga di mabaho ang iyang lawas tinuod na. Kay igo raman magtuman para pod kung kinsang makatuman, nagpasalamat ta kang Madam Gaga kay siya nagmandar nga siguro alang ang lawas ni Master ayaw tong mga butang. Ingon des Master sa wa pa nimo epekto nga ang pagka-epekto Pebrero 23 nining tuig 2020 adlong Domingo oras sa kabuntagon alas 9:30 na unsay giingon ni Master ayaw baya pagpasagdi ang akong lawas bantay baya ninyo at di manabaya kay muabot ang panahon nga kamo na rabay makausab sa palas o maka-renovar niya na nganong i-conclusion man na ni Master nganong renovaron man nganong kami may makausab nga nagbarog man na pero sa di pa na nga gisulti isa bantay baya ang akong lawas di mo to di ay ang katumanan pagkasunog mo tong gisiguro ang iyang lawas iya man ang tugon og nagmahal bata niya og nagamping batas iyang lawas puros man na niya panugon puros mo panugon nga ako ray Master sa taliwala sa tanang Master nga nagpatuto nga sila tinuod pero sila nangamatay og nangabaho ako ray di mabaho niya nabakak na Claudio di dapat malipay ka pero imo mang gibuhat nga basta mamatay pilde na lugar. Sa Biblia ba? Brother ni, ibutang ta dito kang Apostol Pablo. Siyang pamatod ni Apostol Pablo. Ang kamatayon ba kuno? May kapildihan, matod pa ni Apostol Pablo? Ang kamatayon Reverend, matod pa ni Apostol Pablo, dili ka na kapildihan, kung dili kadaugan ka na siya. Dini sa Filipos, Kapitulo 1, versikulo 21 ang gingon, kaya alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao'y pagdaog. Ingon si Apostol Pablo, ang pagkabuhi kuno nila nga diha kang Kristo dili kapildihan ang pagkamatay daw dili pagdaog pero matod pa nimo man ka nangamuti nanguhaan ng kamutihan na bugtok man siguro ng kamutihan na isa unya wala gyud mabaho admitted ning tawana nga membro pero ni undang pero namatay man unya ingon si Apostol Pablo ang kamatayon mao may pagdaog si Kristo og mamatay sa iyang bahin kung atong ihimplo brad makarayo kay nagiyon man ang Biblia history merely repeats itself og mamatay dili na makapagkabig kay mga bugnaw na bisag kinsa pay mubabag ato di gid mababagan ngano ang tumong ni Kristo ato para nga dili mag-inusara kun dili mudaghan Pahinoon o mudaghan Pahinoon niya nagkuha si Kristo og sulti sa bingay niya sa nakasulat sa Juan 12:24 gyud sa pagkatinod magaingon ako kaninyo nga ang usa ka lugas trigo kinahanglan mahulog sa yuta ug mamatay kay kun dili man nan magapabilin kini nga mag-inusara apan kun kini mamatay nan magapamunga kinig daghan busa matod pa ni Kristo ang usa ka lugas nga trigo mahulog sa yuta ug mamatay kay kun dili kana mahulog ug mamatay mag-inusara man na pero og mahulog ug mamatay mamunga nagdaghan muna nga bisan taliwala nini daghan gyapon nga nga membro nato
Roni, kini di ay gitawag nato sa pagpangamusta nga si John Ibanez. Usa man ni ka manager ba ni Brad Ronnie sa DYHR? DXR. Oh, Siya siya nagdumala nini na membro sa PBCM. Unya karon asa naman ka Claudio? Mao nang nagbanghilios master sa una, nanangkong tingali ka. O sare atong tingali ka ug namayabas ba ka? Mao na. O sare atong gikuha sa nga ehemplo no kay sufficiente naman kay mo daghan man lagi. Busa dili ang kamatayon mga malamong tigpaminaw mao'y makapaundang Claudio, pero nganong nakaundang ka? Kay ingon mas master, moabot ang panahon nga pamati mo sa kong ebanghelyo. Kay moabot ang panahon nga aduna onyay mutong nga pangutana sa inyong kaugalingon mo na nga nagkalibog-libog ka. Pero kamo ra po'y tubag onya sa inyong mga pangutana nga nitunga sa inyong kaugalingon, pero asa ka magkuha base sa akong ebanghelyo na nangamuti man ka. Mao na kung sa eskwela pa ni si Claudio tuwa na nangkong na mayabas. Mao na nga pag dito nas exam zero balance. Ang resulta answer sa mga classmate bugok. Mao na sa una pag panahonan ingon naglukdog kalabasa. Baytong kalabasa og tinuod to kay sa bigay mo lang tos binugok ba. Baytong kalabasa nga tinuod kay lingid magod pasabot zero. Pero tinuod tong kalabasa anindot kay pag-utan ko noon na, makapahayag mas mata. Ang makikita mo ninduta sa iyang uto-utoy kalbasa man. Pero sa mga kita, bugok. Wala gina nga, daghan para matag ikasulti, no? Pero ato patong suportaran unta. Pero supisinti na sa ebanghelyo lang ni Master bisag wa pata mo gamit sa Biblia. Last na lang atong basahon, Brad. Makarayo nga sa pamilya ni Master, sa balaod numero 13 sa balaod sa mission Badrone pahina 25 og 26 nga matud pa gani ni Claudio nga naapa kunoy master na pod nga mutunga imo ram nang hunahuna wa nay lain nga master kay siyara imo yung patunghaon na nagunta nga manalagna naman siguro Claudio na karon kay wa man matinuod panalagma karon ni ay dili panalagma na kaaning basahan nga balaod sa misyon Claudio wa kay basa-basa imo ra ning gitan-ogan unyag na naulanan ni perting gubaa unsay gitugon ni Master Badrone gitagna ba nga daghan pud ang mugula sa PBCM nga magpatotoo niya gitagna na og nalatid kini nimong basahon sa balaod numero 13 pahina 25 ug 26 kinahanglan ang pagtuo nga malikon dili magpatintal sa mga tinuhan nga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo og matintal sa tinuhan nga yawanon, ipunting lamang ang pagsiguro ang imong kaugalingon, diha kang master ug wala na ilain. Kay kung mulingi ka pa ni bisan kinsa bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo, may kahigayonan nga malingla ka og malipat sa pagtuo. Isuportaran lang ang kasulat sa Biblia. Ang Biblia nagingon Jeremias 5:26. Kay sa taliwala sa akong katawan igakita ang daotang mga tao. Sila na nagbantay ingon sa mga mangangayam nga naghati, sila nagbutang og usa ka litag, sila modakop og mga tao. Di nagbutang ka karog litag para dakpon nimo ang PBCM nga pagawason nimo. Naaman na gitugon ni Master. Pero di balo ka reveal sa iyo naabak ka ni Claudio. Moingon na yun siya. Naamang kuana pero ang tubag kinira. Kung saan mapagpagkasabot bisag naan nga nabugok man matod pa ni Kristo nangabugo na bagyon mo daghan kayong homework daghan kayong assignment gihatag ni Master sa mga PBC apel sa Claudio si Claudio Ray wa kasabot mo na nga nawa ka pabilin ang nakasabot mo ning nagpabilin na mo na atong hangyon si Claudio nga magtuon kay base na nyug makabalik kaning tuhana og gatong ato pon nga gisulti nga katong bang nag-ingon nga pertinyang lipaya nga nasunog og masunog nagbinugok kini mayana kay maapil man dog kasunog na pugotro ang balay ato gyapon nga hakon nga magtuon ning dahana adto man kuno siya sitio kugon kay to adito unya kung pananglitan naa kanato ang pagkasala no granting kay siya nga mao man ay nakaingon ng nasunugan lugar nga nakulob yung kaldero nganong ikaw ra taliwala sa tanan niya pagyon. Unya nga nung moingom di ka, maayog, masunog, intiro, PBCM compound. Nga kanara may imong gikapungtan, nga nung ang imong silingan, idahig ba nimo sa pagkasunog? Ang mahitabo na gitiskan nimo ang mga PBCM hinoon nga magbaton og kasilo nimo nga man una
sayunan ka, tibo, compound, apil na mga PBCM na panimalay masunog. Basig, makaingon hinon nga, og sa tinawanon pawa pa ng Ebanghelyo ni Master, murag siya may source tingali nga, mo'y magapanunog, pananglitan lang. Okay. No, mga manlamong tigpaminaw mag-eksonan, among ipanghinaot nga kung ingon ini man ang mong mga tingog sa pagpanghugot lang ni, sa pagdala sa katarungan, dili tuyo nga pagsamad sa balatian kay kung doon na may gitubag, sila nanamad na mo, ego lang may nagtubag. Miabot namang oras sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas D, Senior, kini ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, o sa kalasab sa makauban na Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Eugenio Magarayo. Kinusab si Brother Rini Telebrico. Kinusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.